Brothers and sisters, dear friends in the Lord, members of the Christian community gathered here in this very important solemnity that the church celebrates with joy, the solemnity of Christ the King. Good afternoon, everyone. And Viva Cristo Rey! Let us give our Lord Jesus, the King of the universe, a round of applause. As what I have said a while ago, today is the last Sunday of our liturgical year. For this coming Sunday, we will be entering a new season, a new year in the life and the church life, in our journey of the church, the first Sunday of Advent. Dear friends, every time we hear the word king or hari, ma-allergic ta. No? Nga naman, o makadungog ganito word nga hari, unsa may moabot sa tong hunahuna na ay karaang word nga makadescribe ni ana kanang giingon og hawod. Kay ba pa mo ana mga tiguang, na hawod. Nga hawra ning tawhana. Og hawod gani way makaatraka. Og hawod gani way makalupig. Og hawod gani adi jo ka basta-basta makasud sa iyang puder. Adyaw pangasawa na kay hawod na. Adyaw panilingan anak kay hawod ng tawhana. Ma-allergic ta usahay magadutag hari. Pero mga sugaro makadungog og hari malipay. Ang mga kusog manghantak sos Biskaya. Katulo ko na harian gabi malipay. Yung times to man inig sa nga nanay ni antog ang usang gatos, ma-200 guna. Ang 200, ma-400. Ang 400, ma-800. Ang 800, ma-1,006. Ingana ng kwartag sugaro og maharian. Pero og patay pod, pusoy pakastanang nangamatay. Kingship. Unsa man ang standard of kingship that the Lord wants us to emulate in our day-to-day lives as followers and as disciples of Jesus and as Christians, members of the Christian community. Again, sa kalibutanon nga panglantaw, in the worldly understanding, kingship means, number 1, power. Og hari ka, gamhanan ka. Hawod gihapon. Mabitaw usahay sa magtiayon, ug hari ang asawa, ug hawod ang asawa, jamo di mabilin nga kwarta sa pitaka sa bana. Apil si dula anak ko haon. Jamo jon makaasawa mo hawod. Jamo jon mo mabilin para inyo. Pag abot sa tong Ginoong Kristo, yang gibulintang ang concept of kingship. Kay kahibaw man ang atong Ginoong Kristo nga when we speak about kingship, as far as the perspective of the world is concerned, kingship means power, prestige, and fame. But ingon ang Ginoong Kristo sa Ebanghelyo karon, kingship is humble service. Usa sa kinaiya sa tao nga usahay malipat ang tao, kita mo angay mo jotag naata sa ibabaw. Kisa pag di ganahan pasuma cum laude o mahimo pa kitang tanan gusto man tang masuma cum laude. Kisa ba di ganahan milyonaryo o milyonera kita mang tanan gusto ana. Kisa may di ganahan presidente or masanto papa daghan mang nangandoy ana. Ganahan mo jotag di ata sa ibabaw. Kisa may ganahag na sa ubos. Alam mo, pero ang pagtulunan sa Ginoo sa kahagit nato nga usahay, makalimtan nato, gusto ang Ginoong Kristo nga ari di ay tamo level sa taga-ubos o di sa taga-taas. Bisan sa atong kinaya usahay, mugawas ang atong pagkahari-harion. Kinumdom ito kaso sa kaistorya, dahil mga inahan nga gakunti sila, kinsa silang mga anak ang halangdon. Kaya kitang parents, proud majuta sa atong mga anak. Isin na sila hambugay.
Ingon ang usa ka inahan, Mari, sus, mga higala, mga Mari, ang akong anak, kinakuyawan, obispo akong anak. Sus, ingon ag mga isang kumari, wow, giyang ipagawas ang isang anak nga obispo. Ingon ang iyang kumari, wow, Your Excellency. Kay Excellency, may tawag og obispo, no? Your Excellency. Kay pagkuntinsay, lagi-lagi mulabaw. Ang ikaduhang inahan, ingon po siya, Mari, mga Mari, ang akong anak, judge. Paso na isang anak nga judge. Ingon ang mga kumari nitong bawang babae, og, wow, Your Honor. Your Honor, manang huwis. No? Titulog huwis. Your Excellency, Your Honor, ang ikaduha, kay judge man. Ang ikatulong inahan, ingon pag ikatulong inahan, ang akong anak mga Mari, bright nga pari, summa cum laude, graduate sa Roma, unya bantugan nga professor. Ingon ang ikatulong inahan. Hala anak, gawas. Himpasog yung anak nga pari nga summa cum laude. Ingon ang mga tao, wow, Your Reverence. Sustulo na ka-title, no? Your Excellency, Your Honor, Your Reverence. Dahil tayo ikaupat nga ginikanan, pobre in taong kaazo. Unya, pobre in taong kaazo, unya isang anak in taon pod, pobrehon pod in taon sila, unya, apiki in taong naong isang anak. Kung man sa ilang anak kay bugtong man, yung kinilang na diyang anak, ihang papasuhon, kaya dyan mo ko ikapanghambog, itumon in taon kaazo, kay kana ito po natagbag trabaho, unya, subidaon pog dagway, no? Pislaton pog ilong, no? Niyong saon man ninahong mo daog hong anak, bahala na lamang di madaog, basta magkapakita po ko nga na ay anak, inay, sige nak, paso. Pagpaso sa iyang mga anak, kay iyang anak, kay apikiligi pog naong, ingon ang mga kumari, oh my God! No? Daog ang oh my God, no? Kay, pildig Your Honor, pildig Your Excellency, pildig Your Reverence sa oh my God. Sa atong kinabuhi, mangandoy mataniana. Pero gitudluan kita sa Ginoong Hesukristo ang pagkahari, wa di ay sa ibabaw, kundili naa sa ubos ang atong pagpangalagan. Mao bitaw nga, ug magtinuot ang magpakahari, kinahanglan nga manimaho tang singot. Kaya ang hari nga kalibutanon, tuaman sa iyang trono. Ang hari nga kalibutanon, gipaypayan man. Ang hari nga kalibutanon, gisilbihan, gihungitan. Ang hari nga kalibutanon, gasuot og sinina nga gagilak-gilak sa bulawan. Ingon na Ginoong Hesukristo, di na maoy inyo. Gusto mo nga musunod nako. O gusto ta nga mahimong hari, kinahanglang panington ta aron moalagad mo serbisyo sa uban. O gusto ta nga mahimong hari sama sa pagkahari ni Kristo, kinahanglang mamaga ni atong kubaw og trabaho. O gusto ta nga mahimong hari, kinahanglan nga mamugpog ning ato nga lapalapa o lakaw aron ta makatabang sa ubang mga tao. That is kingship. Mo bitaw nga ingon si Pope Francis, nga if you want to be a good shepherd, a good leader, smell like your sheep. O gusto kuno ta nga mahimong maayo nga magbalantay og karnero, kinahanglan ang atong baho mahimong baho, murag baho og karnero. Kay humot ka kaayo, ikaw inahan, unya sinaw imong naong, baga kag make-up, dako kag ariyos, unya gagilak-gilak imong aping, unya imong mga anak siponon, unya dagkugkog mo, unya way ligo. Saa man ang imong pagka inahan o pagkahara sa imong panimay. Di ba lain paminawo ni mong anak, gabitay tong cellphone na ikaw muna-munang humuta. Tingali na busy imong adlaw sa pagpangarte, nakalimot kag ligo sa imong mga anak. Humble service. Usahay mo yun ang mga batanon, bitaw, Father, di siya kumamana, anak, bahong krudo. Uya, Father, bahong krudo kay mekaniko. Piskay ng manimahong krudo. Kay buti pasabot na narbaho, nangalagad.
Agunsa magay sige bahog perfume, sige baho nga gel, sinog buhok unya why nahimong trabaho. Sa una dihay yugto nga ang simbahan kingli kaayo. Kay bao ba mo sa unang panahon, no, abot sige ng mga tiguang ani, young people, you must know this. Sa unang panahon, ug mukuha sila og pari kay maghilog, ang pari ilang dayungan. Mo kay boting halian ha. Paitan ako og sa una pang panahon kuhaon kita ko sa kantumimbo og pahilogon. Dayungan ko og upat ka tawo. Gikan sa kumbento isa kay kog lingkuranan nga ginganlag Urimon. Unsa man ang Urimon, wala nagsidya nga kingli kaayo kanang murag lingkuranan bitaw hindaog og king and queen. Naay butanganan sa imuhang bukton, naay sandiganan, sa tiil-tiilan anay upat ka buho adto itusok tong kahoy nga dayungag upat ka tawo. Dayungan nila tong pare nga maghilog og masakiton sa baryo. Na magdaa ang pare og communion kanang ustiyas para kalawat, nay altar boy kulitos maguna sa pare magsigig bagting sa dahan. Ingana ka kingli ang pare kaniadto. Unya diha may mga panahon nga nangahubog agadajong sa pare, gibundak ang pare, no. Moto nakaligid ang pare, no. Maajo ra pod kay kapadajong gibunda kay nahubog agadayong. Karong kinsa bay pare magpadajong jamo naman. Ngano man nakahuna-huna kita nga we have to reflect on the example of Jesus. Mo bitaw nga sa tong kinabuhi usahay, ngitag susunguta po ni tiguang nga oy ako'y nakailis og diaper, kanunay na laman nakailis og diaper, kanunay na laman ko nakatrapo og ihi. Pasalamat ka kay dihang dapita ang imong harianon nga kinabuhi, pariha ka sa paghari ni Kristo, servanthood. Usahay magyaw ta Father, kapuya tig tutor og mga anak, kapuya tig hatod sa eskwelahan, kapuya tig kuha, kapuya tig plansa sa ilang uniform. That is a kingly duty. Kay again, ang paghahari nga gitudlo kanato sa Ginoo usa ka pagpaubos. Have you reflected on the gospel reading for today? The gospel reading for today reminds us that what brings us to heaven, what brings us to salvation are the corporal and spiritual works of mercy. Gigutom ako imo akong gipakaon. Giuhaw ako imo kong gipainom. I was in prison and you visited me. I was naked and you clothed me. I was infirm and you take care of me. Sa maning mga gisgutan sa Ebanghelyo karon, mga buhat sa kaluoy. Ug maunay mga buhat nga magkapahibo natong hari sama sa pagkahari sa atong Ginoong Hesukristo. Viva Cristo Rey! Let us give our Lord Jesus Christ another round of applause.